Girespondihan sa EOD team ang itom nga bag nga nahabilin sa daplin sa kalsada sa Baliwasan, Zamboanga City kaganihang buntag. Ang kalsada taliwala sa duha ka compound sa Zamboanga Peninsula Polytechnic State University nga wala una pagii og mga sakyanan. Mga sanina radiay ang sulod sa bag ug subayon pa kung kinsa ang tag-iya niini. May report sa amin galing sa Milky Way, tumawag sila for UDK assistance. So yung yung NPO ata ang nagtawag ng ng UDK9 para mag-process sa suspicious baggage. So ngayon nandito kami, so far nakita sa x-ray namin na wala namang laman. Gihipos dayon ang bag nga naghatag og kabalaka sa mga tawo sa lugar o giablihan na usab ang traffic tungod kay luwas na nga agian ang maong dalan. Nanawagan usab ang mga otoridad sa Zamboanga ngadto sa katawhan nga mag-amping og magmaibngat pirmi og i-report dayon sa mga otoridad kung adunay makita nga mga kaduda-duda nga mga butang o mga tawo aron kini marespondihan dayon. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe.